Welcome to Dili ni Advice. Daghan mig ikasulti, pero walay ikatambag. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We're both born and raised in Davao City to be your judgmental na auntie. What's up, my friends? Gani. How are you? I'm fine, thank you. And you? I'm fine. Shoutout sa mga nag-comment sa Spotify katong episode 3 namo titled Dili ko sa imo kay wala kay degree. Katong dili daw niya sugton si negosyante kay walay degree. Ana si Kier, I quote, need maturity si ate, unquote. And Cara said, quote, Ma'am, kaatsyop tong isarag bottle o isa ka ice water ang inom niya, pasapasa, kalingaw, unquote. Lingaw to siya, pero ayaw buhata. Please. Ayaw It's na jud. Unhygienic. Nabay word na unhygienic? Maybe. Among poll aton na episode is, sugto nimo ang nanguyab na walay degree. Mo na among poll sa episode 3 sa Spotify. We had 8 votes in total. 62.5% or 5 votes said yes. Sugton do nila ang negosyante na computer engineering. Then 37.5%, which is 3 votes, ang ningunog no. So naadyo din ni agree ka auntie. Oh, naay ni agree kay auntie. Na dili sugton kung walay degree. So Naman jud na, importante man jud na sa uban jud. Oh, na sa uban nga kana dapat jud ang umauyab kay graduate og ana. Oh, ana. Dapat na jud kay degree. Gani. And katong episode 3 mo ni ang episode na karat kaayo tag kuan audio. Ako ra. And we are very apologize. We apologize. We are sorry about the episode. I mean, kuan man good kanang gitry na mo ba nga kanang mag-record good na kanang dili mi kuyog na naa si Kringkay silang balay, na ako sa among balay. And it turns out that's a bad idea for now. Basi dihay pon, pwede na karon dili sa. Oh, karon dili sa. It's bad idea. Editing wise, it's hard and yeah. And the delay sa internet and the audio stuff and all sorts of problems. Yeah. Yeah. So, ayaw na lang. Then, we will, what we can assure everyone moving forward, kinamang ko'y nag-comment sa Reddit. No. Unta nga ma-improve ninyo inyong audio. Maugani, muna dili na gyud ta mo usab. Dapat never again, BBM. Ay! Wala ko niingon nga. Di ko ganahan ka BBM or ganahan ba ko ka BBM. No comments. Ning quote lang ko, never again. Episode 4 na ba? Episode 4 comments. Yeah, go. Ana sila sa Spotify. Thank you again. Ana si Janice. Shout out. Gamay ra og heart ang mga di taga Davao. Uy, controversial di kining taga Davao. No isog bitaw ta tanawa ra kung comment diri. Isog ka ini si Janice ba? Kani si Janice taga Davao jud ni mabailhan jud ako ni. Oh, ano siya quote, gamay ra og mga heart ang mga di taga Davao with a laugh emoji. Isog unquote, isog jud. Oh, isog siya. Isog taga Davao jud ni si Janice. Oh, ayaw mo pagra-gara basig na pulis di ini wa taga balo. Na. Di ko kaingon. Tapos basahon ako ang comment after kay Janice si Chester. Kani si Chester balik-balik og comment. Fan jud nato ni ba? Fan ni siya. We appreciate you, Chester, whoever you are. Who are you? Yes. Comment down below. Ana siya, people's Sige daw, mag-voice mo. Mo ni ang comment ni Chester ha, quote, People stay in Cagayan, Cagayan Parkview Hotel. It's very iconic, Jude. It's very nostalgic. Yes, go. Comment ni Juanita Santos, ana siya quote, tungod na kay digong na stereotype mo, unquote. Boom, panes. In response to our episode title, hilas daw ang mga Dabawenyo. Among question man gud ani sa Spotify is,
unsa man jud ta Davaoenyo, hilas or isog? So mo na iyang answer dito sa Spotify. Iyang comment. Tungod do kay digong na stereotype daw ta. Gani. We can't avoid that. Kay mo man gud ang famous man gud ato ang former president. That's why unsay tan-aw nila kay digong mo na pud na ilang tan-aw sa tuang tanan. No? Motoo ko ana. He's one of the famous persons in Davao apart kay Boton. Oh. Then ikaw man ni. Ako man na. Nag-comment both mga tit. ako na ang built-in. Kunya ana si Cindy sa man ganahan ko Cindy ba kay mo sige siya comment permenti sa to ang mga episodes. If you are Cindy, comment down. Ana siya ang status symbol diri sa Davao kay kung member sa SNR, that's who. Tino din na nga nana. Dato demo Dili ko mo agree atong Tagalog daw ang basis sa status symbol sa Davao. Mutuo ko kung member ka sa SNR. Dili wala lang man na. Wala lang god, gara-gara lang siguro na. Gara-gara lang na siguro niya nako. Kinsa din. Napay mga commenters sa Reddit. Dagan ang comment sa Reddit So guys, if you're wondering, every time mag-publish me og episode, mag-post din mi sa Reddit to share our new episode to grow our audience. Maka-collect yun mi og comments sa Reddit. So isa sa mga comments na among na-collect from Reddit is kani, from Absurd Blank. Quote, tinuod ni, bago rapod nako na-realize nga hilas or burgis, kaayo tag batasan sa perspective sa uban, samot na atong panahon sa campaign for presidency ni Digong ug ni samot during presidency niya. Maka-trigger pod siguro sa uban ng hilas. I think taas og pride ang right term. Ambot, haha, maminaw usa ko sa inyong podcast. Taas ni nga storya. So, unquote. Mo na ang comment ni Absurd Blank. Thank you for your comments. Taas og pride. Taas bitaw og pride, I think. Nasubrahan ka taas og pride nga hilas na. Mo na siya. Nag-reply mo ko siya dito. If you want, you can go to the subreddit r/Davao. So you can follow that post and just search there my handle. FCK the King. Basta ka muna pangita, dali ra na siya pangitaon. Basta mag-search mo og dili ni advice sa r/Davao. Makita na ninyo na siya. You can follow to be notified. Every time na I post about kuan, dili ni advice, pwede man mo mag-follow po dito. Also, ang lain comment, ikaw na nabasa, Tort? Na-comment from No One Blank. Ana siya. Actually, LOL, Davaoenyo jud ko, but nagbalhin na og Cebu. Ari jud na ako na-realize na lahirag pamatasan mga Davaoenyo. Oy, hahaha. Na-humble jud ko sa batasan sa laing lugar compared sa mga taga Davao. Very taas og tan-aw for what reason wasad ko kibaw. Bisaya, ikibaw. Mao gyud na mga taga Cebu. Mao gyud na ilang Bisaya. Salamat kayo sa mga nag-comments. Everybody, keep them coming. And we will keep our episodes coming. Thank you so much. Nya, kumusta ang Avatar? Nagtanaw ka? Nagtanaw ko Avatar. The Last Airbender. Okay lang. I thought it was like a 1:1 adaptation. I thought it was that, but dagan magug na change. Okay lang, wala mo nasuko. Bitaw, maayo na. Dili man ko arte good. Basta kay ang importante lang sa kuha, kay dagan magug nasuko, ngano daw dagan gi-change sa plot, sa story, sa character arc, sa basta nga na go dagan biyag ka ng kani manggod na animation cream. Kuan ni siya kanang dagag cult fans, diba? Die Hard. Murag sa Game of Thrones. Na kanang they live and breathe Game of Thrones. That's their entire personality? Entire personality. Tapos murag ako, anak ko kanang fanatic jud ba? Mo-appeal jud sa group. Mo-appeal og groups. Anak man ko kanang every time na ko'y ganahan na show, mo-appeal ko groups atong show. Niya makig-converse, makig-discuss sa mga discussion lang good about sa show. Kani Avatar man good, anak ko na sila, mas grabe gani ni sila kasa sa Adilipod. Barag same lang sa Game of Thrones. Grabe kayo mga fans ani niya. Dagag na nga suko gyud sa live na adaptation sa animation.
Kuyawa to. Kuyawa to, bars. #bars. Nicki Minaj. Daghan nasuko. Pero wala ko nasuko. Kaya as long as daay ganahan mo produce o content, new content about the show, I'm happy. Unya, lingaw to, dili para kay M. Night Shyamalan Madingdong. Lingaw. Lingaw. Dagan og bright. Dito nga, dagan naitabo nga changes na gibrightan ko sa pagkabuhat. Yun na una dyan nila tugtarong. Yun na una nilag tarong. Pero napagkuy ka ng, sa mani, like si, basta, na isa character na dapat funny siya, niya, wala na siya na funny, ano ba? Pero, kana lang, dili mang juko arte, okay raman. Kuan lang, good ka nang, naalang yun nga suko, pero, kuan naman na, sila man na, ako lahi man ko. As long as magpadayon sila, produce o content regarding that show or kanang Avatar The Last Airbender kay kung walay ganahan ako, walay cult fans, walay ganahan mo produce, makancel na. Makancel lang. Or malimtan sa history, good. Pero kung dagan kay fans, at least, okay lang na, balag mga suko, at least negative or positive, it's still, popular, yes. So, how about you? Akong White Lotus show, ganahan ko, okay lang. Dili man ko kritik, dili ko man kritik-kritik. Basta kay nalingaw ko, tanong casual viewer lang man ko. Basta kay nalingaw ko, katawanan kayo tong part na katong magdagan siya, o niya, hinay na pugdagan kay para dili mahalata niya, nidagan na pug palayo. Basta katawanan siya. Dili na lang ko mag full details. Pero ako yung gitanaw kagabi kay Kuan, Love is Blind Season 6. Mo man gyud na pod akong gipaabot pod. Malingaw magugwana since Season 1 nagatanaw nagigwana. Kay interesting kay para sa kuha ang ilang premise ba niya. Namang koy, di ba niingon ako sa inyo sa last episode na kani siya nga na series is about kuan ka nagong mag-date mo hantod ma-engage mo na wala pa mo nagkita. Love is blind gani no, ibig sabihin you don't see what the other person looks like pero ma-engage mo diha. Depende kung kisa imong i-propose. Ma-engage mo bisag wa pa mo nagkita. Oo niya. Tanga kay ng isa ka babae. Kay niingon siya nga mura to siya si Megan Fox. So na-expect ng lalaki nga wapa kakita sa iya nga mura siya si Megan Fox. So naturally masking duwa iyang gipilian either katong isa or siya ang iyang gipili ikaw to Megan Fox no kasi syempre nahatag na ko siya hint nga Megan Fox yan dili man di si Megan Fox ang iyang nakita in person. Si Mega Fox man di ay Mega Fox aron ko neta. Ay, karon lang ako na-realize, Kring. Na. Ang akong joke lahi, Mega Fox. So, Fox lang, pero dili si Megan. Mega. Ang imuhan yung kagmurag si Sharon. Na-realize na ko, pareha din silag nung ni Sharon. Naisip na ko Sharon kay Mega Star man. Pero pares lag nung ni Sharon. Karon lang ako na-realize ba? Pareha sila. Paano? Karon lang ako na-realize ba? Bitaw, same silag nung. Tapos, moto siya. Marag na intense kayo. Anyway, among topic for today is about dating. Girls, never date someone with no money. Naamagoy nag-viral. Nag-viral na video nga Bisaya ba nga. Actually, murag sikat ni siya nga vlogger. Murag. Kanang The Fake Ash. Kita na mo ana niya. Oo, na siya kaning nga video in particular 289 as of today, as of recording, 289,000 views, 1,400 comments, and 8,000 reactions. That's viral. Yes, it is viral. Tapos, ang ihamang kong take daw is, paminaw na to, guys, we will play the video and you'll hear it as audio. Of course, unsa day ay binugo ba. So, okay, and then we will listen together and then we will react to it, okay? Okay. What you will hear now is the voice of The Fake Ash sa Facebook. Okay? Hi guys, let's talk about nganong dili ta dapat nganong dili ta dapat manguyab og lalaki na walay kwarta. And yeah, I know you've heard a lot of opinions here on social media and kabalo po nga din yan ninyo ni kailangan na nga akong kasaba diri kay kabalo naman tanong nga saba kay ko. But before you attack me and come to me na, ma'am, pwede ko ninyo pa humanon. Pwede mo bago mo magbayon ng reaction, kay kabalo na ko sa inyong ingon, like, murasad ka o gwapa, murasad ka o bla bla bla. Kabalo ko nga, di ko gwapa. Kabalo ko nga, in a society standard, diligid mo gapahan sa kuha na, wala din ako nang ipamugos. Pero ayaw mo pamugos kung ikapahan pa sa akong sarili ko eh.
Kaya ako na, nilain sa dugtamayon ako kong self. Dili kailangan na gwapa ka or pangit ka na naa kay standards. Bahalag dili ka gwapahan sa imong sarili, bahalag dili gwapahan ang civilization sa imong sarili. Set standards, set high standards for you, girl. Go, girl. Ang standard man good kay depende man gud sa imuha. Oh, para lang na sa imong sarili. Dili man na nimo kailangan ipamugos sa uban. Padayon, fake Ash. Diba? But anyway, kidding aside, let's go back to the topic na dili gid na po i-recommend that you're gonna date someone with no money. Because again, I am 30. I have a decent job. I have to add up na I have a decent job. Kaya na yung mga babae nga mga sana ulog mga trabaho. But yeah, I have a decent job. I finance myself. I can provide for my wants and when I say needs, kana ng mga basic necessity nato. When I say wants, kana to mga kapritsyohan. And imagine, if kaya na ko na i-provide sa akong sarili niya, mo yung someone na di na kaya ihatag sa iyang self, unsa iyang ihatag sa kuha? If you know what I mean, this is not us or me degrading those people nga way trabaho, but imagine at my age, you are 30, unya nagpabuhi, gyapon ka, iasa lang gyapon nimo sa swerte, iasa lang gyapon nimo sa what? Na yung mga tao nga nagapaning kamot, sure, lahi na siya. And when we say kwarta, lahi nang naay trabaho kay naay kwarta sa nagpabuhi ug nagsali ug iasa sa swerte lang kinabuhi even at this age. And believe in me, sinay nga tao. Di pamanggod panahon, ingon ani pamanggod. And ikaw, you were able to give it to yourself. Ito pa isa, a man who's struggling right now, and wa kabalo sa iyang buhaton, unya uyabon nimo, kay you're willing to build him. Build a man. Construction worker ka, girl. Believe me when I say that a man who is building himself is a man that is not for you. Oh. Why? Nagstoryahan na ba yata o build a man, build your ideal man last episode? Nasuko na gani ko diri no. Nasuko na kadaan? Oh. Subagay na lang. Dili ba kanang kuan kay hypocrite kayo iyang iyang statement ba like I can provide for my needs and wants siya. But if I'm dating a man na walay kwarta, unsay mo matag sa ako? Maka-provide man ka siya sa iyang sarili. Why you need a man to provide for you? Gani. If your man does not have money for now, kay siguro ka na nag-build pa siya sa iyang career, let him have that time to build his career until such time na make jud siya og name para sa sarili or career. Pero at the moment na wala pa siya kwarta and you can provide for yourself, why do you expect him to give something to you? Gani, no? Independent man kaya ka, maka-provide man ka kasi mo sarili. But it's hypocritical. She said, I can provide for my needs and wants, but then you are expecting a provider for you. Gani. It's hypocritical. So man jud imong need, a man or a provider? You have to be clear on that. Dili pa siya clear. Dili lang ko siya gusto walay kwarta. Oo, pero naamang ko'y duwa pod ka klaseng walay kwarta na tao. Natong ang isa ka klaseng tao nga way kwarta, regardless if you're a man or a woman, is kato yung wala joy pangarap sa kinabuhi. Lahi to siya nga tao. Walay pangarap sa kinabuhi, walay goal, walay mission, wala man lay motivation to basta wala jud kanang kung sa kuan pa kanang tambay lang, wala gyud siya hopes and dreams na kanang makalingkawas ba sa sitwasyon. Kana nga tao kasabot ko. Dili ta ana kay ma-pull down man gud ka ana nga tao. Mabira ka ana pababa ba kay depende kung sa ka strong-willed no, kung kaya nimo siya i-lift pasaka. Depende man ginaw, di man gud ka judge no, lain man gud kung love na nimong tao labi nag na in love na ka, nya mo na gyud na siya nga tawhana or babayhana. Lisod na. Oh, lisod na siya. Lisod kayo baka moingon nga ay dili ko sa imo kay kung what if in love na ka. It's either that person will pull you down or you are going to be the one to help him or her be there sa status na imong gusto sa life. Pero napoy isa ka tao nga walay kwarta. Katong wala pay kwarta karon pero nagapaningkamot gyud. Oo. Lahi to siya ba? Nabayay tay wheel of time, the wheel of time or life. Kanang ligid ba? Gani, bulong ng palad ba? Kasi bulong. Gulong ng palad. Ano ka, bulong? Ayun kong bulong. Gulong ng palad ba? Oo. So, kung napa siya sa baba ron, musaka gina siya. Kaya naaman siya goal. Naaman siya pangarap. Naa siya pursue. Gina-pursue. Oo. Sige, padayon sa nato ang video ni The Fake Ash ha. So, we will play this again. O pa na siya nahuman. Sa iyong priorities of him being single. Ikaw, if nahuman na ka, you're independent, you have your own money, go. Pangitag someone nga ready na for family.
But if you will tell me na he's building his dreams, he's building his empire, that man is not for you. Wa pa na siya kabalo. Maybe you are there for convenience. You are there because ikaw ang naa. You are there kaya ikaw pa lang ang iyang afford. It could be. I'm really sorry, but things happen. Shit happen, life must go on. Wa na ko na sila. I am not saying this actually para i-downgrade ang mga lalaki. I'm just saying that girls, you should know better. Choose better. And be better. And come on, boys, if you really love a girl, two things eh. If a girl na ay trabaho, ngano daw kapanguyapan sa lalaki nga way trabaho? Di pod mo maulaw, boys. Dili pod mo matugkan og hubag-hubag. Knowing that a girl finance for herself, niya ikaw wa kay trabaho na imo, ha? Diba? I know no nga, ma-elaborate pa natin na siya na issue, pero kanina ako maingon. Nag-pause ko, kay trabaho naman gud iyang topic. It's not money anymore. Naglibog na ko sa iyang topic ba? Wala na siya kabalo. Wala na. Usa man jud, to clarify, ang iyang title is Girls, Listen, Never Date Someone with No Money. Mo na ang title sa iyang video. I thought it's about money at the moment, pero na trabaho. But now, she's talking about wala gyud trabaho. Oh, lahi na nang walay kwarta way trabaho. Oh, lahi na to. Lahi na to siya. Kung walay kwarta na ay trabaho, naga-build pa na, di na pa na pangarap na gina person. Balik na taan eh. Oh, ano man. Sa di ay mong gusto di ay. I-play na to ha, kay i-elaborate daw niya gamay. Ambot lang bitaw niya. Oy, i-play na ko balik ang video ni The Fake Ash. Girls, never date someone with no money. Way trabaho, nag-aasa sa swerte, nag-aasa sa ginikanan, nag-aasa sa ugma. Di pamanggod panahon. And a man who struggles with what to do in his life right now. Wala ko nag-disregard ng mga taong nga gapaningkamot kay lahi na siya, pero lahi ng lalaki nga gapaningkamot kay kabaw siya asa siya padulong ug ng lalaki nga gapaningkamot pero wag siya kabalo asa siya padulong. So diri na ta nagtugma sa iyaha, nag-align na ta sa iyaha diri. Kay iyang pasabot lahi daw tong tao nga nagatrabaho pero kabalo siya sa asa iyang padulngan. Gani. Pero lahi po do tong nagatrabaho pero wa do siya kabalo sa asa iyang padulngan. Nakasabot na ko sa iya diri nga part. Naamang gyud tao kring nga wala gyoy padulngan. Murag wala siya igura trabaho, igura survival mode. Survival mode lang, then contented ba? Sa maulang diri na ko taman. Ala ba, no need to improve my life. I'm happy na kanang nganira akong kaimtang, nganira akong kinabuhi adlaw-adlaw, mora ni akong lahi pud na siya nga tao. Mo na ihang pasabot. Lahi pud tong tao nga walay kwarta pero gapaningkamot pero naagi padulngan. Kanang ani god kanang in 5 years, regardless ni ha kung babae o lalaki, kung tayo na siya nagatrabaho siya wa siya kwarta pero nagatrabaho siya niya. Na siya pangarap na in 5 years makakuha ko karang sarili na kong house and lot, maka-loan ko sa pag-ibig ug house and lot. Hinahinayan ako na ang down payment ana magtigom ko. Nya pag ma-achieve na niyang down payment, nagabayad na siya sa pag-ibig, next magtigom ko kwarta mo, palit ko bisag second hand lang nga sakyanan. Nya tas pag naka second hand nga sakyanan, na-realize niya ay dapat day brand new. Ay baligya ko niya kung second hand na sakyanan, magtigom ko kay ipalit na ko og sakyanan or i-down payment na ko og katungha sa bag-o nga sakyanan. Ana ba kanang naipadulngan perminti na goal perminti na improvement perminti bisan short term or long term goal na perminti sa iyahang kuan sa iyahang mindset. Pero lahi pud tong lalaki or babae nga wala gyud kanang okay lang siya mabuhi nga kanang sa boarding house lang perminti or sa mama o papa lang perminti magpabuhi. Niya kanang okay lang sa iyang yang mama ug papa rin nagpakaon, trabaho lang ko, amot lang ko sa kurente. Contented. Oo, contented lang. Wala jud siya cycle of life lang niya is the same. Stagnant ba? Kung sa tubig ba? Daghan kay lamok ana madengge ka. Mao po, dapat flowing. Naay jud padulngan ang tubig, padung balik sa dagat. Ana ba? Ang kanal padung balik sa dagat. Kasi napataka lang tag istorya diri. All waterways lead to the ocean. Great. How did you know? I just know. I don't know. Murag ana man gyud asa di padulong. Maski pag na-absorb sa yuta. Ocean gyapon na padulong. Oo. Di ba? Mm. Kay ngano,
na-absorb siguro sa plants, sa roots, ang tubig. Oh, sa roots. Then, pagkauman, nahimo siyang plant or nag-grow ang plant. And then, nag-grow ang plant. And then, kung wala na ko. Pag-grow na plant, nag-grow na ang plant. So, dili di tanong dagat. Padulong ni sa plant. Dili kay mauga man na ang plant, no? Pag ma-dehydrate ang plant, padulong man na sa clouds. Ganun na kayong kag na-dehydrate. Init di perminti ang panahon. Basin dahil sa Sahara Desert ka. Sige, nag-evaporate. Nag-evaporate. Then, ibalik sa dagat. Balik sa dagat. All water lead to dagat. What if sa Sahara nag-ulan, dili gyapon sa dagat padulong? Di sa dagat gyapon padulong kay maato man na sa clouds, no? Uy, times up, fun fact. What is the largest desert in the whole world? Sahara? I thought so. But, I just learned. Dili di ay. unsa di ay? Antarctica. Oh! It's a desert? Yes. Google or i-google. Karon na yun. Oh my God. Wala ko nag-atik sa imo. Ano mga-atik mo ko sa imo? Largest Ay, desert. Google akong gitype. Largest desert desert. in the world. Ano si Bing man ang imuhang kuan? I've been using Bing for a long time. The largest desert in the world is the Antarctic Desert. Da. Oh, si Copilot Bing. Si ChatGPT-4. Google gyapon is ano? Mao gyapon ang Oh, tubag. yapon, Antarctic Desert? Yes. It doesn't mean a desert hot. As long as it's a really, really big field of... Ano na? According to Copilot Bing, despite its icy reputation, it is classified as a desert due to its extremely low precipitation. Mm-hmm. So, mao na ang desert, kanang low precipitation. Oh, mao na siya. Wala lang, nasingit lang yun na mo na. May na lang nakatuon mo, sa wala, nakabalo na mo. Kabalo mo nga desert ay ang Antarctic. Antarctic. Anyway, tama siya sa last part na. Pero katong ganina, murag medyo ning saka ang init sa lawas pa dun sa liog. Oo. Pero sa last part, mo din na yung pasabot. Murag clickbait yung no money. Clickbait siya. Clickbait title, but that content at the last part is reasonable. Mao na ang ginaingon nila na rage bait. Yes. We do that. We rage bait. Ay, oh, di ay no? Ala no? Don't be so hypocritical, ha? Ikaw, hypocrite ka, ha? Oh, I'm sorry. Di man di ko I didn't mean to do mag-lesson. that. Gani. Yeah. Play na namo og balik ang video ni The Fake Ash. If a man is too invested in building his empire and you are not included, that man is not for you. Libi convenient lang gid ka kaya na. Ngano ka kabalo, ma'am? Ay, niagi sad ko dira, lisod po ni istorya ko, di ba? And please, it's 2024, girls. Naningkamot ganita para maka-afford sa itong mga things niya, igasto lang na to sa laki. Like, kamo, kung gusto mo ma-sugar mommy, nabother ko sa kanyang camera nga hiwi. Bye. So, muna to. Teksa ba? Lahi man pod good nang kanang. Pwede man good ka makig-date sa walay kwarta. Pwede man, oh. Pero, lahi pod tong istorya nga, mugasto ka. Di ba kung you are an independent woman and you can provide for your wants and needs, it doesn't mean that when the person you're dating doesn't have money that you provide for him. Di naman nga na ang pasabot. Pwede man nga KKB mo. KKB lang mundo ha. Unya nangita man kaganina manggod ka to makalagot ka ayo nagiingon niya nga unsa may ika-provide sa iyaha daw sa lalaki nga walay kwarta. Oh, so nangita siya provider niya. Nangita siya provider. Karon unsa man jud? Dili siya gusto mo provide. Pero siguro ang iyang pasabot dapat KKB mundo ha. Mao siguro na iyang pasabot. Or dili kring nang ingon mo siya sa i-provide nimo unsa ihatag nimo sa ako nangita siya provider. Nalibog sa yada. So, basi muhatag pud siya. Dili pud siya muhatag kay niingon man siya kamo gusto mo ma-sugar mommy. Lahi pud na siya nga topic good kanang mga sugar mommy. Lahi na siya nga topic kay dili lagi ta ka judge. Love is love. You cannot just be intrusive to anyone's love life. I've learned that the hard way. You have? Yes. It breaks friendships. What a sad. Mo gani. Pero kung mag-date ka nga walay kwarta, depende jud na siya sa tao. Kung ang tao na imong gidate na walay kwarta is naipangarap or wala. Mao lang man na, diha lang man na kay I've said this before and yeah, I'll we're say circling back to your previous comment about that Dave Ramsey guy, whoever that is. Correct. I've said that before and I will say this again. It doesn't matter, Jude, kung
dato kay kamurag si the fake Ash, then ang lalaki is construction worker lang. Kay kung ang lalaki is naay pangarap, then pareha mo og goals, willing ka to wait or not just wait but support. Support yun. Willing ka mo support sa kana nga tao, pwede man good mong duha mag-succeed. Kamong duha judungan. Oh. Same As long as nagapaningkamot siya to pursue that goal. Kuan man good kanang dili man good tanan lalaki dato dayon out the gate. Gani. Out the gate dato dayon, that's impossible. Magsugod man jud na sila sa ni-graduate sa sila high school. Unless naa sila generational wealth. Of course, yes. Exception na sila. Pero di uy, na maski na kay generational wealth. Kung ang lalaki walay pangarap, contented, o dili gihapon. saba sa motor. Kakisa ng motor, yaw words. Pagkisa man na pa. Kasabi. Ay, nanghilom na. Sugag Di kasabuan niyo. Ay, sugag gidi. Oo, kuyawa jud. Anyway, dili man tanan exception tong katong mga kuan, katong mga naay generational wealth ingon nimo. But the thing is, maski pag naay generational wealth ang tao, kung naagid siya'y batasan nga wala siya'y pangarap, okay ra sa iyaha nga walay trabaho, mahurot na iyang kwarta. Maski sa panakadaghan. Labi nagnaibisyo, patay. Na, samot. Labi nagsugal, na. Or kanang drugs. Ay na lang yun pag-expect. Kanang addict. Na. Kung Samot. addict, dali ra gyud na mahurot ang kwarta. Ana ba? So, it doesn't matter good actually na. Gawas na noon akong point nga, maski pag dato ng lalaki di ay, or dili, depende din na sa batasan. Kaya pwede man good dato siya pero wala siya pangarap. Pwede bitaw. Dagan ko makita na sa movies. Example, Dili sa movies. Wala, asa bitaw, no? Wala ko maisip. naapoy ka ng example, ana. Wala kayo ma-example? Wala. Ako example, ana, kay, di lang ako isulti asa na province. Ayun na. Pero, naami, naibalaan na, kanang, mayor ba dati sa kaninga province. Then, siya lang yun ang provider ba sa tibuok ang kanila. Siya lang ang nag-build sa ilang wealth. Tanan niyang na anak, mga halos ba lalaki, wala yun niya na paskwela, or dili gusto mo skwela, I don't know the circumstance, basta kay wala sila nakahuman og college tanan, unya, syempre, in the natural order of things in this earth, namatay ilahang papa nga mayor. So, even though nag-build og dakong wealth ilahang papa nga mayor, and daghan kayong yuta, kaayog yun, halos tibuok, barangay, ilaha ang yuta, tibok district, kumbaga, ilaha tanan ang yuta. Nawala ra tong tanan kay nahinay-hinay og baligya because wala joy trabaho, walay pangarap, walay paningkamot sa side sa mga anak ba na nabilin, wala joy. Wala tanan? Nawala na tanan. Pero karon hinahinay na sila kanang get back on track kay because ang mga apo naghimog mga negosyo kay nakita siguro nila sa ilang parents na mga anak atong mayor ba nga wa gyud pangarap, wa gyud mga trabaho, sige rag inom niya. Karon ang ilang mga apo na nay mga trabaho, nay mga negosyo. Naginahinay niya makita gyud namo, makitaan gyud namo sila ga-build og house, ga-build og kan. Kay lahi ra jud ang mindset ba is kung nabi ako dagang kwarta, nabito ako dagang yuta, kaya ra kayo na ko buhion akong pamilya maski hindi ko mo trabaho. Pero nangawala tanan. Nawala tanan, isa sila sa pinakadato sa probinsya karon. Wala na. Sayang good. In fact, ang dagan og kanang mga lugar dito sa ilaha nga named after their father nga mayor, lolo nila now kay na may mga apo. Pero now wala na halos, isa na lang ka block ilahang yuta dito nga nag-compound sila tanan, mga apo naman ang naa, mga dagko na nga apo, mga millennial na pud ba, mga kaedad dato. Oo. It doesn't matter di ay, para sa kuha ha, sorry the fake Ash, I respectfully disagree with you. Kay, maski pag naay kwarta, or walay kwarta, it doesn't matter lang, para sa kuha. What you should base your standards from is kung nabay pangarap ang tao. O na ba siya ginabuhat? Na siya ginabuhat para makabot na nga pangarap. Kay it's
a different story gyud kay maski pag milyonaryo na iyang kahimtang anang tawhana imong ginadate pero walay pangarap mahurot gyapon na. Oh, di gihapon ka magdugay. Mamasa tag mga comments. Okay. From Shimasaki Blank. Ano siya, ani lami amigahon kay puro future ang ginahuna-huna. Dili kay sa mga amiga way pulos ang mga storya kani siya kay makamatak ka sa kamatuoran. Maybe. I mean, kanang mga ingon anak na klaseng babae na kanang fearless ba, makaingon sa ilang opinion. They're fun to be with, I would imagine. Tapos ma-influensyahan jud kanila. Well, maybe there's bad influence, there's good influence po. Mamasa na lang kog laing comment from Teresa Blank. Noted po, naagani manguyab ninyo girls, ingna dayon, show your bank account. Na, mo na ang nakuha niya sa ingon ni So, the fake Ash, mo na ang nakaway lami. After that long ass video, mo na imong nakuha, girl. Mo na ang nakaway lami diha. Show your bank account. Dili gani. Para sa kuano, dili gyud basihan ang kwarta. Ang basihan jud dapat is ang kuan. Ang batasan ay according to Dave Ramsey. Ang batasan o ang actions. Batasan og actions. So, man nimong bank account lagi. Og kung ipakita pud sa imo, kisa mong taong lalaki ang maggalit lang og dali, wanta sa bangko, tanaw or abri akong online banking, tanawa akong no. I think nobody will do that on their first date. Ang show your bank account ang pasabot ay ana kay murag kanang dal ako sa mahalon nga restaurant, yan nakay sakyanan, nakay balay ano man. Maingon pa unta at kung ang status symbol diri sa Davao kay kung naa kay kondo. Dili ba? Di siguro. Dili. Okay, never mind. Na-comment from May. Ana siya, mao lagi na ba problema pud kay ang naay kwarta mo punit pud kaha nato labin nagwa pud tay kwarta. Aw lahi pud na. Ganun mo kay kwarta. Gani. This statement from the fake Ash doesn't apply to just men alone. It also applies to women. Okay? Wala po'y kwarta. Oh, walay kwarta, walay pangarap. We fought for equal rights since unsang tuiga to, 1950s? I don't know. 50s, 60s, 70s. Basta kay the moment we were allowed to work, diha na nagsugod tanan, di ba? Mo na patanaw na ka og pataypon na ka, pa-spreadsheet na ka, kay sige mamugpangayog equal rights ta, tagam. Kay kuha pa mo nang equal rights, lalo tatas balay tanan. Ka boring ba ang life? Dili, di ay kakagawas Di ka ka-vote, di ka kagawas. Anyway, joke lang to tanan ha. What I'm saying is, ayaw mo ka ng kaguol nga para rani sa lalaki, para punis mga babae. So boys, kung wala gani trabaho, way pangarap ang girl. Inyong mindset is kailangan natay trabaho, kailangan natay goal. In 5 years natay balay, and in another 2 years natay sakyanan. In another 3, 4, 5 years, kuan na pod ka ng magka-negosyo na ta, natay children, nasa sa private school, diba? Kung naadjud mo yung anak mindset, dapat equal mong mindset sa imong partner. Doesn't matter if you're a boy or a girl. Bisag wa kay kwarta, wa kay trabaho, basta mao na inyong mindset. Go. Kani. Na-comment. Go. Kining comment from Clark. Blank. Ana siya. Never sad ko mo date og bae nga way trabaho oy alangan ako ratanan. Correct. Bitaw. Correct. Mo ni akong giingon karon. Tama jud na Clark. Naa manggoy lalaki na nangita yung babae nga dili career driven. They're looking for a traditional wife. Kanang hold the house down, hold us down, hold the family down, hold me down. Bitaw. I'm the kind of guy na please, grabe kong trabaho, ako'y bala sa tanan. Ako'y bala sa mga. Ako'y bayad tanan bills, tanan mo mga make-up, ako'y palit, ako mag-travel, ako'y gasto tanan. Basta pag abot na kong balay, please, palanggai ko. Imong naong ba? Palanggai ko. Mo naay nga na tao ba? Na. So, bahalag wa kay trabaho ang nakanang wala kay income. Balag wala kay income, balag wala kay inipon, pero hold me down. Basta kay pareha mo. Gusto si lalaki, hold me down niya. Gusto si babae na, I will hold you down, baby boo-boo.
Mao na ang ginaingon ni Dave Ramsey. O, mo gani na. Dapat Kung pareha same mo mo. o goal, mao lang man yun na. Kung ang goal na to is, ako'y bala si mga, pero ikaw sa balay, palanggai ang mga bata, nurture them to be very good kids, buutan, loving. And then, when I come home, i-love ko, palanggai, i-comfort ko. Di laing ana nga tao ba? So, dili lang yun tamag. Don't push or don't, impose our beliefs, guys. Ayaw lang yun mo pagbuot-buot. Mind your own business. Oo. Napoy babae, I know some people, some girls, na okay lang po sila ang provider. Ayaw. Oo. Okay, basta, masking lalaki ka, please, ikaw laba, please, kaya di ko kabalumang laba, ikaw luto, please, ikaw maghatod sa mga bata sa school, please, ikaw, please, kaya nga no, di ko kabaluan na, bahalag ako'y mo trabaho at tanan-tanan. Bali sila og role. Bali sila og role. Pero, ma-appreciate gyapon ako na, wala ko problema na, kay mo man na ilang kasabutan. Gani. Oo. Maski pareha man sila, nagkasinabot sila, Oo. pwede na. Muna silang ginatawag na house husbands. House husbands and housewives. So, don't discount them. Yes, they exist. They exist. And, it's okay. Kay kung maog yun na ilang sabot, wa gyud mo mahimo. Isa ra sila goal. Mo na, diya na pud mo balik ang, let's circle back to Dave Ramsey's advice para sa atong generation na mag-menyuay pa or nangaminyo na okay ra na nga way kwarta ang isa or ang isa lang ang nai-income. Basta nagkasinabot mo nga isa ra mo destination, mga abot ra gyapon tang tanan di ha. Gani man. Oh, kamo ha. So the fake Ash, we partly agree sa imuhang mga statement, maski wala gud ka nagayo sa muha og advice. Wala man po minihatag og advice. Dili man na mo trabaho na. Gitake lang na mo siya because it's a very big topic that needs to be dug deep. Tama ba kung kuan? That needs to be Grammar. I don't know. Needs to be, but to be listened. Dapat pass. Dapat manggod past participle. You needs to be duggan. Naining disagree kang the fake Ash. Oy, si sama na. Si Roger. Ingon siya, words na sa mga alanganin kadato nga babae, ang dato manggod, mamili dyan na gusto og nahigugmaan nila no matter what og hupa na. Kasabaan kang Roger do. Gusto mga Roger jud. Gusto jud na mga saba. Unya, nito ora man po si... Gusto po na ang mga Roger, gusto po na mo report. Roger, ano ba? Butang itong effect ha. Again. Roger. Ang reply ni the fake Ash ato kay tinuod. Mora. Nagani comment diri from Shella May. Quote, maestra na minyo og sundalo kay naa daw kwarta. Layo rag 5 ka bulan ni awol ang sundalo ug karon nagpabuhi na sa maestra. O di ba? Mao na. That's what I keep telling you about. Dili man gihapon na magmatter ang kuan, ang nay trabaho wala nga wa man di ay nay pangarap des kinabuhi. Naay trabaho wala, naay kwarta or wala, dili na magmatter ko ang batasan is kadto. Si Dave Ramsey na jud ang tama jud. Dili man na magmatter lagi kay dapat ang tan-awon man gud ang kung unsa inyong giagrihan ba, kung same ba mo mindset, isa ra ba mo goal? Kay kung wala mo same and one goal as partners, then it will all go to waste. Ang inyong relationship or dating life, you'll waste time. Guys, diri na ta mag-wrap up sa ato ang episode. Salamat kayo sa pagpaminaw. So ato ang poll karon, mutuo mo kay the fake Ash? Yes or no? Or maybe. Ang question sa kaninga episode is, unsa inyong take sa video ni the fake Ash? So don't forget to comment sa mismong Spotify app. Go to Facebook and you can comment there. Comment on the episode post or you can go to YouTube. Comment. Gani, mas hayahay pa dito sa YouTube kay makitaan ko ninyo among naong dito. Naghimo man jud mi first episode sa amo ang Untitled Show. Oo, nana jud mi na record dito pero kanang dissolve na mo to na draft. episode. That was a draft. Yes, kay it was a practice, dry run. Yeah. Practice makitaan ninyo among naong na tama lang man. Wala man ko niingon na gwapa ko. Wa man taniingon pero gwapa man kita.
Pero dili man kaayo. Ang tama-tama lang good. Sa inyo ha, ako inon tama-tama lang ko. Pero kung ako lang magtanaw sa akong sarili, tagpa, ano na ba? Ako bago ba akong gupit kanang sige ba og tanas sa salamin kay gwapa man jud kay ko ani nga gupit no. Okay, gwapa man ko sa akong sarili. Mao gani dapat ma-inspire ta kang Cat Williams na every time you wake up in the morning, you say something positive to yourself in front of the mirror. Ama ba? Oh, kanang ko tay putot ka. Mana ka. Alo ni tubo ko 1 inch bo. Ana good. Nitubo 2 inches bo. Yaman jud, buha jud na ko. Ana ba? So every time you wake up in the morning, you do that and it will brighten up your day. Bisan good ka nang dagan kag problema, at least say something positive about yourself. I'll start doing that. Takara kog advice ba, wa man ako na ginabuhat. Sige lang. Mo advice ka sa imong sarili. Gi-share lang nako na kay na remember lang nako si Cat Williams. Mao do niyang ginabuhat pag mata do niya mo tanon do siya sa amin siya na I grew 2 inches today. Ano siya? O basta pag-comment po sa Spotify or YouTube or Facebook, wherever you are. Wherever you are, it's alright with me. Kung nalingaw mo, please consider subscribing to our podcast to support us. Search lang sa Apple Podcast, Spotify, or YouTube, Dili ni Advice. Basig, naamoy mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Nanabit ito isa nag-reach out sa atuwa at sangan. Hala, I'm so happy about that. Really appreciate you, girl. Yeah, we will share that in the next episode in full. Don't worry, submissions are anonymous, dili mo mailhan. Excited na kayo mi makadungog sa inyo ha. And we also accept tips and donations. Basi gusto mo mga libre og kape. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Char! Uy, na tayong website. Yes, diliniadvice.com. So, make sure na ang advice is C, not S. So, ADVICE. That's it. And by the way, hangyo lang na mo, just make sure to subscribe kay para pag naamin yung episode, ma-notify mo. Ganin. Kaya kung dili mo ma-notify, kung saan ninyo pagkadungog sa amo, Ganin ka mag-lesson. dili man day mo mag-lesson siya amo. No, ay man day me. Unya, maura to guys. Salamat. Hanggang sa muli. Ito po ang Saka. See you next Tuesday! Paalam.